So sa pagkakita bitaw nako ni nga beach day no is nakaana jud ko day nga mini Boracay ni siya. Kay lagi day ba nindot kay siya tan-awon sa babaw. Ug mao din ni ang hagdanan day kung panaog ka padulong sa dagat. Anyway, first time din ako ni day no nga nianhi sa Bucara Beach. So located day ni siya day no day sa Mook, Lagindingan, Misamis Oriental. Ug kani bitaw nga beach day no kung first time nimong anhion day no matingala ka day no nganong daghan kay siya og tawo. Ug ngano bang daghan kay sa tanang mga ligo diri please lang. Ug barato ra sa daay kayo ang ilang entrance fee diri day no kay lagi tag 10 pesos ra. Ug sa karon sa day no kay wala pa sila mga available nga cottage. So lamisa ra ang available nila day no og tag 300 pesos ang ilang lamisa. Muna sayang kay sa tanan day no day kay lagi day wala pa sila available nga mga cottage nga duol jud sa dagat. Kay nindot mangud kay unta diri day no tambay-tambayan ba. Kay lagi grabe ka nindot ang hangin. Mas okay jud ni siya day no kung marenovate pa unta ni siya nga beach ba. Kay lagi day kung first time bitaw ka mo anhi ani nga beach day no ang imo jud makita day no kay mara jud siya mini Boracay please lang. Muna perfect kayo day kung diri mo mag summer day no og diri mo mag two piece. Kay lagi day marag makaura jud mo diring dapita ba please lang. Og naray koy full video ani no. Og mao day to no bye oy.